Groundbreaking sa pinakaunang mall sa Oroqueta City karong April 23, 2024 na. Samtang hapit na usab ang pagbiyahe sa barko para Cebu. Ania ang kumplitong detalye. Human sa pipila ka mga pag-postpone sa groundbreaking sa Metro Central Mall dinhi sa Oroqueta City, mahinayon na kining mapahigayon ang groundbreaking sa pinakaunang mall sa Dakbayan karong April 23, 2024. Kini ang gibutyag ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta sa iyang radio program nga Kita ang Oroqueta. Matud pa ni Mayor Acosta nga mao na kini ang katumanan sa iyang pasalig kaniadto pa nga ang Oroqueta City mamahimong Center of Trade and Commerce pag-abot sa panahon. Ang pagsulod sa mga tigpatigayon sa Oroqueta City, timailhan nga hinay-hinay nang nakabot ang katumanan sa mga pangandoy nga mosaka ang ekonomiya sa Dakbayan. Og makahatag kini sa panganabuhian sa katawhan. Adunay maayong oportunidad nga mamugna kung daghan ang mga investor nga mosulod. Hinungdan nga giablihan ni Mayor Acosta ang Oroqueta sa tanang mga negosyante, magamay ug madakuman kini. Matud pa sa mayor nga aduna nay plano ang Dakbayan uban sa presidente sa Liga ng mga Barangay, kapitan nga si Kapitan Naneth Merle Bandala Acosta nga pakusgan ang pagmugna og produkto para sa posibleng pag-angkon og usa ka factory dinhi sa Oroqueta City. Hangyo ni Mayor Acosta sa tanan nga magtinabangay aron makahimo ang Dakbayan og produkto nga atong mapakita ug mapasigarbo. Samtang gitutukan na usab karon ang pagpangandam sa Dakbayan kalabot sa mga panginahanglanon sa San Vicente Bajo Oroqueta City Port sama sa padayon nga pagpalawom sa pantalan ug ang pag-renovate sa port terminal para sa hapit ng pagbiyahe sa barko nga Starlight Ferries paingon sa Cebu. Manghinaot si Mayor Acosta nga magpadayon ug walay kakulian nga moabot para sa katumanan ug mapuy-an ang mantra sa probinsya nga gipanguluhan ni Governor Henry Waminal nga mao ang misamisnon magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon kon 5 Ms.